Kawalit ni Karmata. Good day! What's up mga mother? And welcome back to my channel. So for today's vlog, I'm excited kay ko. Makeup artist mi karon. Tara, mag blindfold makeup tutorial. Mag blindfold. Sabi basta kay blindfold siya pero mag makeup. Makeup blindfold. Makeup blindfold muna siya. Di So, ba? Shirt. sayo na. Bato-bato pick sa ta. Sudpod. Daan kayo. Bato, pick. Saan na, oy? Bato, pick. Ito, stop mo po. Si Bibi. Tunog si Bibi. Kami tayo makablog. Wait lang. Wait for a while. Wait for a while. Okay, yun na. Bato, pick. Bato-bato pick. Bato, pick. A few moments later. Ano man ko? Una. Ikaw na. Ano pa yun? Isa tawagan ni? Dagong. Dagong. Dapat ako magdagong sa imo. Si Dagong wala, may Dagong. Dagong ka. Bato, pick. Bato, pick. Sige, ikaw. Ikaw lang una. Ako na nangyari ko yung award. Ako yung una. Ako gani una. Mag-makeup Ako sa kanina inyo. po. Okay, mount ka. Di, patalikod. Mo kimpit. Nasa din. First, kimpit Di kimpit. darong. Kaya mga kuan siya. Ma. Mga laylay. Okay. Na! Kinay. Na! Dili lagi. Dili sabi. Dili mo. Wait lang. Sorry. Abi! Di man kagabalo. Ano ako makita na? Wala mo kayo makita. Lusupol. Binawan ako na yung nong. Ano mong pakita ko. Hindi na makita. Dapat So, kung magbuhat mo nga blindfold yung wala kayo makitaan. wala magiging kayo makita. Yan eh. So, let's start mga mother. First is honey. Hana. Daghan na to eh. Nagput. Ay mo. Asa Na mangilaw mo sa pagkamanan ng ito. Ay, nagilamos. Asa ko mga brush. Wash your Brush. face every morning. Kita ka ba sa camera? Ano kung kanaong? Kita ka sa camera? Wala. Kita ka sa camera. Apil na kumalik na ako eh. Kung kagok ka na, magidawik ka pa. Ay akong babalik ako. Going. Wait lang. Kuya ko mata. Okay na siya. Feeling na ko kahit. Kulang ko siya. Ay, padagan na ikalas na. Ay, wala na nakuha ng balos na ko. Tara sa camera, unsa ka. Okay ba? Mas dito na natin. Piyong lagi, pag piyong. Ay! Bastos. Bastos hindi ka. Okay na, next na is, asa kong mga brush? Asa kong mga brush? Kita, dira ikaw may mangitok sa ako. Wala siya. Dapat i-guide ko nimo kay kuan. Brush nga. Ay, na. Ay, kabalo ko ani. Kuan ni siya, make up. Eyeshadow ni siya, eyeshadow. Kabisado na ko ni siya kay, muna akong ginagamit permit. So, piyong. Kaya bulig. Piyong, sir. Take down time. Isud ko. Expected 10. Pagbuhat. Ito ko rin party. Ayaw pag kuan na, ayaw pag pilo, ay pag ano nga. Ayaw pag kuan. Ayaw pag pilok. Ayaw pag pilok kay maano. Bagag na. Patay man kani. Asa tumataan eh? Next is blush on. So we have our blush on. Blush on siya. Ha? Nakita na nakita. Klaro na yung nung tubunan. Wala ko kabalo kinsa ni ang gihinon man mo ng blush on.
At dapat ano gid siya kanang inudnod gid siya sa imong nahong nga lapad para kuan ko nga. Nung pat. Hoy, dili kaya. Imong nahong dapat mo kuan kay sa imong nahong kay aron magamay imong nahong sa matag mga lapad kay imong nahong dapat iano gid siya iano. La. Hindi ka yung Daghan gamay pa manggudang nga views ako. subscriber. Next is usay next. Dapat na lang naman. Be, kilay. Tara na. Ay, isa ni. Bro, manjik. Ay, na. Isa kilay. Kilay is like... Mga pansya ko ba sa Unitap. Ano nga ta siya. Uy! Shout out sa Unitap. Ay, Shout out sa Unitap. Magapang ka. Nag-promote man na. Asa itong brush Mga kilay? butang kayo. Uy, brush sa kilay. Aman. Asa man? Ito bitang paraan na brush sa kilay. Ay, kani siya. Asa na? Padul kay nakita ka sa camera wala. Kita. See? Next is blush on. Aman. Ay, man ka sa blush on, be. Mana gani. Kasi next. Say next din. Kuhaan ka ng highlight man siya. Kuha na kayo. Ito na. Na? Next is asar ko. Dala. Oh, bali siya. Ay, ayaw siya. Balik-balik lagi na. Ano ang na siya, sir? Para ma-highlight ang dari. Bukasan tadi pagkawan, bukasan ng kulaan. Wala na, sir. Please do na. Ha? Okay na na siya. Next is lipstick na to, sir. Para mamanot lang. Asa mo lipstick? Tama na si baby. Lipstick, sir. Asa yung lips? Asa yung lips? Asa mo di mo lips, sir? Di magkapurma. Shoot po, yung chips. Aman. Ano ba yung hair? Kung anong kamot yung gigamit? Dili, ang hair para dili ma... Sige, do. Kapag ginog. Kapag ginog, doon ang ginog. Dapat, pag mag-makeup ka kuhan, yung mag-ginog ulit ang daan, dapat ang inyong tools. Tools. Gamit. Ang inyong gamit. Yung gigamit. Ikaw na may gagamit. Ay, naglaw para dili. Madawat ang ang kay ang work is dapat Work. seryoso. Ah, sige, go. Sa tayo, first na kong nakuhan. Kasi sikan ako nga using Wala ka. Flash on. first na class. Me. There. And then, Para kayo ka. Ako katulog. Ay, nangit yan. ito. And, Huwag sa ba naka-flash on? Ay! ayun. Flash on. Di na ma. Oh! Ah, Flash on, mama. amang ko na. Ini. Last na lang. Flash on man eh. Di. Ayun. Ang eyebrow. First the eyebrow. Give me right now. Start. Mas first man eh. Ay, first. Eyebrow ni? Di mo ni eyebrow. Witsa. Oh. Ano imong Sa mata. Sa mata. There's eye on me. Me. Bapa na. Ay, tawa mo lang. Sa mana, be? Ah, Mata. mata? Sa mata. Yung. Okay. Last. Ang ilong man dyan. Ay, ilang na ka ilang. Parang magtalinis ang ilong. Kasi mo eyebrow. Ano itong ilong ni? Ano yung ilong? Talinis ang ilong. Para ignon, kita sa ilong. Hindi ito. Magpalwa. Gina. Dayon, eyebrow. Where's eyebrow? Pag after sa eyebrow, Huma ng eyebrow. ha? Wala man dyan. Kilay to, kilay. Ay, kuhan, kinakilay. Ay, shadow tong gibutang nimo. Ay, shadow. Kilay na kilay. Wait lang. Tama. Wait lang, ang kilay. Ano? Naram, ko dito ko. Taro. Di na mo naman. Ang kilay. Taro nga, tusok akong mata.
Na! Nawala. Laro niyan po. You're nice. Kuhan yung lapis. Oh. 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 Ang next. Ah! Hello. Wait. Ang brush. Ang brush. Brush the brush. Gamit pa kang brush mo. Karaga ni mga sprite ang eyebrows. Ay, ito. Eyelash. Ay, anong tawag na? Eyelash. Ano sa Ano na? Pangilay ay. Ay, kilay slime. Atong brush. Brush. Brush naman. Brush. Ako mismo yan. Ayaw! Wala. Ako ano naman siya. Yung brush. Agay! No. Lipstick. Lipstick. Tapos ng lipstick ko. Play na yung tingin. Oh, okay. Wait. Tiki. Tarangan lipstick. That. Yak. Bilang. Nabot ang time. Then, So that's all. si two. Diba? You're so pretty. Wait. Yo. Ikaw dayon po. Ikaw. Pretty ka po. Yes, I'm so pretty, and I'm so pretty, and pretty. Only pretty. Only pretty. Siya. Si Bibi ako. Hoy! Stop na. So that's all for this vlog. Thank you for watching. Thank you. Thank you for watching. That's all for this vlog. Kita-kita ta sa next vlog, mga mother. Kamot ko lagi. Father ko. Father yan. Mother yan. Wakay labot yung padar yan. Pag butong account dito ay pag ayaw pag ako. ayaw pag pandiri sa Basher ni mother yan. So that's all for this vlog. Kita-kita next So one, kita-kita wait sa. Kita-kita ta next vlog, mga mother. That's all for balik. Yan natin. That's all for this vlog. Balik saan? Hi. Yeah. Keep this everything. Bye. Ito si baby. Monster na si daddy na.